Mer. Oh, alayon ko palihog lang taw ana no. Unsa man eh? Script na nako para na ko talit audition ha atong unahan. Dayon unsa man ako ne? Lan tawa og mahitalay ba ko ana kong mga linya akong gi-memorize diha. Ay naman siya kasamok-samok bulaman ka nako. Ay pula ba iyog samok. Tabangi pug ko. Unsa mo acting ka? Oh. Ay naman po Kay, ka. artist kuan man na ilang inutira man na ilang ganahan dito. Nala pag acting. Oh, sige, magsugod ako. Nga nang mangkong ibulaan tani mo ani Elmer. Sakit kaayo nga nung napuhat man ini mo nako. Muna na gid ay ka magkuntinto nako. Human akong gihatag tanan. Tungod kay wa nako layhi nimo. Nihilak. Unya kinamama kinalan pa magikang mga bet. Unya gihatag na ba ako nimo ang tanan? Unya mo na ibalos nimo nako. Elmer. Sakit kay Elmer. Kay kulang patanan imong gihatag diri nako maong mo palayo ko nimo. So kulang pa gid ang tanan. Dawatan eh. Ay sa no bubong nasakit na bigyan mo sinagbaan. Sakit di gibuhat mo na ako Elmer wa kay batasan. Ay naman. Sobra no. Sobra ikaw mo sobra nakakain ako. Tinanay na ning imo ha. Tinanay na ni. Balik. Sakit na lagi na kayo lagi. Masakit Elmer. Masakit niya akong gibati karon ikaw pa may ganang masuko. Sobra na kay kabumong. Na. Mauna, sakto ba na akong script? Okay na to? Kung sa'yo sakto ako. Sakto na. Sakto ang imo kong gibunog. Naman masuko man kay Elmer. Kesa may di masuko na imo mo kung isang palong. Dili pula mata masuko. Script raman guna. Kaya para manggod na. Ay naman na siya. Mama masuko pod ka. Kesa may taong dili masuko ng bunugo ni mo wala ko isala. Ay naman ka. At kinahalan maging tinudo ng akong acting kay aron madala nato ng mga audience. Oh, dala ng imong script. Sa amo kay kanan. Madawat ka ko ato Elmer. Madawat ka sa prelon ni pamunog mo na ako. Na. Masuko lagi. Kesa lagi di masuko. Anong sakit kayo? Kesa di masuko. Layas ato ka. So, kamo ng mga audition eh. Oh, ako to direct. Apebre pun mi direct. Kami gani po. Ah, sige. So, sa pagkakaroon, duha ra gid ka artista akong kuhaon. Ako direct. Ayo, sa. Nakonda so ay nakonda. Pondo sa. Ako mo pili ninyo individually kung kisa akong pilion. So, sa pagkakaroon, ayaw mo sigtulon. Sa pagkakaroon, ipakita mo. Wa na. Kana inyong pagkakulasaw, sige. Karon, sa pagkakaroon, ipakita niyo tagsa-tagsa kung sa inyong kakayahan sa pag-acting. So, ako mo bungat, ikaw una. Pakita ko ni mong acting.